now via the Globe One app or text *143 # and choose Go Plus. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong mga gi-ahak upaya kinindughan ko ano li ako masukama unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras! Alas 8:09 na! Ito na po ang atong Gugmang Gi-ahak Morning Edition. Naman ko'y kanang Udto Edition. O siyempre, kauban nato ang atong celebrity taxi driver Lito Englisero. Mahirap talaga maging Pogi. Mahirap talaga maging Hot Rod. By the way, good morning sa inyong tanan. Good buntag sa atong mga viewers na Farasats HD sa atong Facebook Live. Thank you very much to supporting us. Good morning to Honorable Councilor Bernie Bitok, Sir Art, Kagahi. Good morning. Good morning, brother. Good morning. How are you doing, brother? So far, okay? I'm fine because I will be back we go the dumbbell every morning. Wow! Nag-gym na, gym. You make the exercise because my body is very, no, there's a lot of patch. Ha? Napanood kay Pats? Wala na mo nakita. Wami mag-expect ka na din kay Pats. Abi na kong abs ba? Pero paghilam kay uweli mo na uweli. Oy, hello dia sa may Daman, Saudi Arabia, kang Ma'am Nova Joy Lumongo. Hello, ma'am. Good morning. Ang Gugmang Gi-ahak natin etid sa atin ang Biramax Capsule. Mas GAHI, mas lami. Available din siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy, o sa talang butika pang masa. Na sila diya sa may Veles na diya ang butika pang masa. O siyempre ang atong Gugmang Gi-ahak din sa atin ng Bioprobics. Kung kamo perminti ka balik-balik ang UTI sa inyong mga auntie, mga nanay o guban pa, ang kaning Bioprobics usa ni siya sa makahatag og epektibo nga tambal para di na magbalik-balik og maayo na inyong mga UTI diha, ha? Bosa, mag Bioprobics na available sa tanang butika pang masa. Bioprobics. Og siyempre ang atong Gugmang Gi-ahak din sa atin ng Mustang. O sa meaning sa Mustang? Mangumusta kay mangutang. Mustang Alchemix Friday karon, or kung mag-celebrate mo Father's Day, o sa mga mami, sa mga tita, mga babae, ay mo kabalaka kay kaning Mustang medyo tamis ni siya. So 10% lang alcohol ni ini. So mo na kanindot ani niya. Okay, so busa sa pa inyong gihulatan, Mustang Alchemix na i-try na ninyo. Available ni siya sa Aurorama, Carmen Mart, o available po ni siya sa Champs Convenience Store. Again, try nyo na. Mustang Alchemix. Ito na po ating Lito's Quote of the Day. The quietly of a father can be seen in the goals, dreams, and as inspiration. He sits not only for himself but for his family. Tasaw. Grabe. Sa lakto na pagka-istorya unsay pasabot niya na. Tan nga butan nga ba na matinud-anon sa asawa. Oy Brad, happy Father's Day, Brad. Happy Father's Day, Dan. Happy Father's Day po. O sa katong uban mo Domingo Father's Day ba? Uban sa imong mga anak po na Sa wali uban mo nga. i-declare. Ha?
Og sauban nimong mga anak nga wa gi-declare. Unsa? Wala na po. Uy, kadyo lang. Naminaw mo diya. Kay kusog kay mong background. Na TV diya. Oh, na sa sulod. Oh, Ako sa kadali. Pamute. Ako sa isira kadali. Isira pala. Lain niya kung dalunggan kay sensitive kay ni. Tangon sa ni ha. Oy, by the way, ako sang isingit basi gusto mo og bitok-bitok university nga t-shirt. Oh, yan ha. Palit na mo kay kuan ni siya for a cause ang proceeds ani mo padulong sa enrollment sa akong anak. Ay, ito simulan na natin! Cool. Ang cool. Ayaw sa cool kay Father's Day. Cool. Ayaw sa cool. There, kagay Lito, kagay Bernie. They're the hard Lito and the hard Bernie. Sakit kayo, pamalandungon. There's a fin of my heart and because Nga nausab ang akong uyab sa dihang nawad-an akong trabaho. there's a chance of my girlfriend the time well did not work. Napugnan ako siya nga dili mo hawa sa balay. I will stop. You did not be go out in my house. Apan, nabantayan ginako nga murag na nag something sa iyang mga nilihukan. But there's something of changes in the moving. Tama. Nilihukan man, no? Ang sa English sa nilihukan? Moving. Ako'y nabantayan nga kalainan sa iyahang nilihukan. But I will see there's just changing, there's a moving. Taga na po ko'y nadunggan ng mga chismis. Nga There's a murag, lot of talking about that. ang chismis ba lang English na ba kay gossips? There's a lot of gossips. Kanang Yeah. galupad mo siguro na. Ha? Siguro pa. Di na mo. Kanang galupad mo. Gossip. Grasshopper man na ito ba? Layo ra kayo. Ayaw na ipamugos nga joke. Ayaw na ipamugos. Di na. Last na to. Na yung mga chismis. There's a lot of gossip. Nga nado sa laing lalaki. There's another boy. Sige naman ko siya lakaw. Wala sa oras sa balay. There will always be go out in my house. No more hours. Sukan na nawalan akong trabaho. Nausap na gid siya. But the time I did not stop the work, there's a changing of my girlfriend. Ingaling na itabu. There is the starting of love life. Abri, palihog kadugay ba mo, Abri? Abrihi ba? Abrihi. Kajut. Ano kung kandado gilak mo mana? Ano kagikan? Di ba na yung ko sa imo nga nagpalit kog ahos? Nagbalit og ahos, 5 ka oras. Sa iligan ko nagpalit. Kay lahi ang klase sa ahos sa iligan kaysa diri sa Cagayan. Ay nako. Di ba naiyon naman ko sa imo nga ay nako sing pangita. Kay maningka. Kanay mo naong. Imo naong hago kay imong dagoy oh. Hago kayo ko kay namaligya ko mga bombay og ahos sinako. Kay naman ko kay kauban diri nga lalaki nga wa nay trabaho. Ay, Wala na. wala gid. Tanaw, wala na ko'y care. Wala na ko'y gid. care sa kong naungo. Wala na ko'y manicure. Wala na ko'y pedicure. Kaya sa ako'y nagtrabaho, gikwintahan ta ka? Gikwintahan ta ka? Gikwintahan ta ka nga tagaan ta kag tag 2,000 kada adlaw. Palitan ta ka sa imong gusto. Ipaparlor ta ka kada semana. Gikwintahan ta ka, gikwintahan. O lagi, ingana lagi sa una. Pero asa naman karon? O, nga. Sa una lamig. Pandemic man, pandemya man karon, pandemya. Taon sa man. To, so magulat na lang po ko nga makatrabaho ka. Oo, basin day. Wa Di pa ka po kabalo nakuha. ka sa mo. Kabalo normal. ka. Wala ko man din ni para mo kong yaw-yawan. Yan nila ko din mag-ilis ko. Kaya napakoy lain lakwon. Na nag-order sa ako doha ka sako nga Bombay. Magkita daw mi dito lapit sa may unahan pa sa may puerto. Kaduda, Unsay duda? kaduda gid ko ibalik siguro sa krustaan no. Hoy, siya na yung mga yaw-yaw ni mo diya.
Kabalo ba ka nga pandemic ha? Kabalo ka nga pandemic. Sa man taong ka? Na may online daw. Na may online daw kuno. Ambot lang, mo ba na imong gabisitahan? Nag-online ka. Nag-online ka, no? Ba't mo ba ingon ni Boy Negro? Ay, ayaw kong sulti, kabalo ka. Kung imo kong perminti, ano, mulayas na lang ko aning balaya. Sama, mulayas ko? Ayaw. Oh, muhukaling. So mag-ilis ako, manghigo sa waswasan sa nako ni. Kaya medyo parat-parat na. Tapos kapoy kay maglakaw-lakaw ning dugay na taway waswas kay gapilit na. Oh, magtingo-tingo na. Sige na. Mag-ilis lang ko. Mag-ilis lang ko kay nalakoy-lak ko. Negosyo ni. Ayun na si Panguno nagdaotan diya. Naningkamot ko para sa atong duha. Naningkamot ko nga para mabuhi ta ka. Kay sa una imong sad-sad nga ko imong buhion. Pero kung wala man kay trabaho, so ako'y choice. Ako may mangitag trabaho. Out there, the Tropa Vibes! Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo and hit the... Parang kailan lang ang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako nang makilala ka. Oras karon alas 4 na mas kadlaw niya. Oh, oras ba ba ting uli sa asawa karon? Oras pa ba? Katsut lang. Nag-ingon ba ko sa imong nga hulatan ko nimo? Nag-ingon ko? Wala ko naging sa imong nga mga. Iyon ko nga katulog nag-una diha. Kapoy sigtig ables. Kapoy gid kini trabaho mo ra gwardiya. Tapos kaduha, ayaw ko tawag ang asawa kay di taminyo. Ginumluman ra ko nimo diri. So kalugar ka na ko. Ay, ingani na lang. Matagulin ako magyaw-yaw dahin ka. Kabalo ba ka nga kapoy kay ko? Lima kasako nga bumbay ang akong gilukdo. Manay ka nag-deliver ay, oh? Dito ko sa Kung saan ay kuwan. oras? Dito ko sa unahan sa Puerto. Tapos nilahos mo rin kong indahag. Pito ka oras? Ano sa manay ka? Gabaklay ka? Wala man ka magunaw na nga nakakaon ba ko? O baka nagunaw na nga lisod kayo maglukdo ka ng sakong bumbay nga naka-high heels? Tapos Wala ka lang imigog taxi driver nga dito ni may karga. Oh, naday nga na di ay? Naman ko no. Na mga amigong taxi driver? Imigog taxi driver. Wala na ko. Kabilan lang na to ha. Wala to akong suki nga si Lito kay todo sa slugait. Asa siya? To sa lugait. Perminti mo na siya na dahil ginahatod niya perminti diha. Muna Deliver siguro yan dito. Bumbay ka po. Kabalo ka. Kikapoy kayo ko. Kabalo ka. Wa mo ko ni pulos gadoy kay wano ko'y kwarta. Wano ko'y pang-load. Wano ko'y panang magpa-beauty. Ni itom na akong tangkugo. Daga na kay ko blackheads. Wano ko nakapa-facial. Kung saan naman yung mga portandri galihok naman nga wala. Wala'y tao. Nanay tiaw yung balaya ni yung sukad nga na tayo kwarta. Nanay tiaw. Sukad mo na tayo kwarta. Nanay tiyaw nun din. Saan naman eh. Kabalo ka. Sulti ata ka sa tinood. Actually sa tinood yun. Wamanggi ko yung gugman mo. Unsa? Katolo na kulat. Ha? Sa tinood Wa kay gugman ako? oh, sa tinood lang. Napugos lang. Unsa man lugar to panahon nga nag-uban ta? Unsa man lugar to? Napugos lang ko. Kaya wala ko'y pambayad sa akong kuhan boarding house. Muna kailangan ko Katulugan malakaw. Katulugar ang itom sa iyong mata nawala. Katulugar wala to'y gugma. Kaya nga, no? Without feelings to, ha? Alang, ni saan yung gabi? Ni saan ka kalako? Katagaan ko ni mong langit. Apal, impyerno ay mong ihatag kalako. Iyong katagaan ko ni mong Katunay, tanong. wala ka na langit ato nga giabot man gani imong ginhawa dito sa atong atop. Wala ka na langit ato. Wala. Pero sa una na to, pimiro ra. Pero karon tanawa nga wala kay trabaho, wala pulos tanan, wala pulos. Lugar, may gugma lang ka sa taon ay kwarta, ha? Ingon, Batiin nyo. imo pagbati. Sultiyan na taga sa tinood. Batiyag nung. Sultiyan na ka sa tinood.
Pasaylo ako pero nano ko'y bago karon. Ha? Oo. Mas Sige bago. Mori ay. Mori ay gagawala ka. Balayan ko niya. Nasa'y bagong sakyanan. Tapos napagin siya mga help. Tapos nasa'y tracking services. Mori ka to sa kanituan. Di ko magsaba secret. Talami kay na siya mga parintahan nga taxi tulo ka buok. Pasaylo ako. Lugay ko. Pasaylo Lugay ako. mo, wala lang kay kwarta biyala ko ni mo. Asa na yun? Pasaylo ako. Pero wala naman kay kwarta. Wala kay pulos. Yung lalaki kiwa kay kwarta. Wala kay pulos. Asa ka ba yun? Dito na ko saya. Hindi mo ginubuhan na biyan ba ko? Kuwala na eh. Ako'y labot. Di ba na? Pasaylo ako. Pero wala kay pulos. Wala kay pulos! Wala pa. Disura magdala mga pagaw eh. Ay, unsa man na. Kanang mga babaeng pulihan na dayon basta wa nay kwarta. Dagan ba na imong kailay nga nalit? There's a lot of Di, friends. usay, sala po ninyo mga laki kay inyo mong gianad. Dapat dili, dapat pang intro na to, pang pagulat na tong kwarta, pero dapat Ako'y amigo nga taxi driver akong gitambagan. Kay Oh. kada tanang ginansya na ihatag permis nga asawa. oh, Dabi karon nag-pandemic mingaw naman. oh. So gidudaan na siya na mahigid ka. Imong remittance mo na lang ni tag 120. Unsay mapalitan ni ha? Wala na. Ganun na.